Yes, ha? Yeah. Hindi pwede magkalo mag-helmet. Tabaghak. Hindi. Pwede na, ay. Isa pa rin ko, isa pa gihora, ah. Oh. Pwede rin ko. Oh, gusto mo dahil ito. Basta mo yun ng kalo. Oh, di man masira. Isira sa pagsawaghan. Pwede rin sira, eh. Eh. Luwag man. Hi guys. So, adto mi ni mama sa Talabon. Kay magtaod siya sa iyahang mata. Adto mi sa taligod kay magpalit siya og eyeglass. Good. Pang bago ka. Eh. Mana? Ma, isip mo film ah. Tunog. Nanami diri guys sa Talibon, Bohol. Nanami tipito sa Talibon guys. Dool naman sa simbahan. Sa simbahan. Na maunang simbahan diri sa Talibon guys. Paupong sa ng simbahan na diri sa Talibon. O kahibaw. Dool naman sa Altoras. Naadaw din ha ang kang mamang anhaon katong optical. Ano siya ang Altoras guys. Asa mo parking diri ya? Dari pika. Ha? Ya, pero ato ko siya papayo ko ng ano di magkita una. Asa na dapit ang klinik ani ma? Ha? Ato siya to ato balik ko rin daan diri. Ato na sa Altoras kay nako ko Altoras. Ay, ato ko ato Ato sa may hagdanan. ato ko kuwat da, ato ko kuwat. Wa man kanang baya. Ama ibo sabi? Ha? Ibo sabi. Dili na. Asa na dapit ma? Tapos sa YL? Asa na YL? Asa ba? Asa? Ani eyewear optical akan na eh. Guys, ugmao na ni siya guys, naabot namin diri sa D Vintage Eyewear Optical. So, mao ni siya guys sa diri ra ni Glubsong gikan sa kuan ang Turas. Ug mosulod na mi guys. Pwede ra walay mask? Dili na mas, wala ko di. Dagang ma ako kalimtan man. O gi-check na ang mata ni mama. Gi-check na ang mata ni mama. Nindot kay sila mo approach diri guys. May kay sila mo entertain. Okay sa to'y ganahan magpalit og eyeglass. Anhi lang mo diri sa Talibon. Sa Vintage Eyewear Optical. Pwede raman siya madala guys, basta kuan available lang inyong grado silahang baligya, pero kung wala ay order din siya.
Sige ra. Okay ra. I-add na to sa 3.8 tapos pila yung total i-add kay ko ala na to sa senior eh 20% man na iyang discount mo diba kaya nung kuha niya ha 985 Bago plus tanan. 3.8 ay Bago tanan mo pili ka diha tag 600. Tapos ang kuan niya 3. Sa lens, Sa lens lang. mo, ma'am. Sa lens lang niya. Katubang sa amin niya. kada ordero ni mo na iba Kanang ordero. Ah, 3.8 na siya. Niya ang kanang frame 600. sato pa. Kanta ng 3.8. Wanay, kung katong 985 yung mga frame 4785 ug i-less na tong senior 3828 na lang instead of 47 kapin Kung tag 900 nga frame. Asa man na tag 900? Ang tag 600, asa man 600? Ah. Kung 600 na, mas likod-likod, magod ang 985, ay 985 na ano, lens. $3,520 na lang, o ka ng 600. Tag 600. Kung ka naman ka 600 na siya, ma'am. I-try daw fit, ma'am. Ang frame lang ma, ikuan ang frame kung okay ba sa imong mata ini kuan, di ba mahagbong, di ba makuan. Ini daw ma'am, bas, ini lang, gamay-gamay, gamay-gamay. Ini. Ini, Mas maay pa na siya ma. Gamay-gamay na siya. Tagpila na siya. Mo na 600. 600 na ma'am. Aw ingon pa na lang ma. Oh. So, 3,500 ko at napapiliya ha. 3,500. Kana lang nga frame ma. Kada lang. Kana lang Yeah, nga after frame. 2 to 3 weeks tamang ha. Ah. Ma'am, pwede na siya, pwede niya i-full payment, pwede na full half. I-pull na Sa lang. kuan. Sige, pwede I-pull na kayo. Magamit na ba diba? Bawsan. Balik- Kaya ayaw yung big number ninyo kay para di mo balik-balik Ay, din ay, ano. ay. Nga, Yan naman. basig boring ko diri wapay Ah, kuan pa. Mas maayo man ang mateksan, matawagan mo kay para di mo balik-balik. Basta mga 2 to 3 weeks gina siya mga ulat lang tag text or call. Mm. Imong ka high blood mo no? High blood. Or na kay maintenance? Naa. Di ko ka diabetic. Dili. High blood lang. Sige. Basta kung na kay mga sugar o kuan ma-maintain lang ha. Para di mo sa baka itong lado kay possible mo good ay na nung taas na itong pressure, ma-change siya itong Ah. lado. Kung taas ko itong sugar, ma-change ko na nga itong lado sa mata. Sila ka i-maintain mo na ha. Sige. Okay, pwede ko pala. 90 sugar guys. Mahal tayo guys. Kaning trainings. Trainings ka na ma. Tag 326 ang box siguro ni tag 15 ang buo. Mahal tayo. Ug karon guys na ni Rizal Tours kay palitong gamay. Manamig sukod sa eyeglass ni mama, wala man dala diretso kay dako naggrado ang mata ni mama, so orderon pa siya nila, so maybe mga 3 weeks after makuha na to ni mama yung eyeglass. So karon it's time lapod niya mang grocery ang grocery ni gamay. Pika cent ba? 43 na siya dako. Ang gamay ani duhaan. Murang istorya ha, kana na diretsong dako. Mapalit day ko og paitang silig ma. Silig lang mo. Ay, di ko ganahan aming silig. Katabang igamit ko to sa katabang silig na to sa galingan. Yung ato ba? Ang sa amin yung balde. Ang balde dito. Ari ha to sarado ba sila Para asan mo?
Sudlan o kamay kada ko apod mo balde sa muligyan ang kamay. Ako matang balde kayo ang gitanawan. Kumasiyo og kuan DLS. Massive DLS. Gagmay nga garapon. Oh, makalit ko na. Ang sa ko kasabot mo palit kag DLS. Wala eh. Palit kag silka nga sa balde. Katong unsa sudlan og asukar? Kung tanan na ubay kag may anak. May sakto. Ito apa na asukar? Pag sure kaya dako asin na. Kaya day ka kilang sudlan na upat. Ako ni gagmay anak ay. Wala. Dara ang lari ba? Kung tira ko pin. Musad ba nag 1 kilo? Ay kung pala bigda ko ma kaila di pud magsilbi dito. Ako sa man imong punduhan? Oo, sila nang ba anak ko. Aw sige kana na lang. Ipundo ni mo ana ansa ibalhin ra pud sa gamay sudlanan. Mga pinalit nga. Kasi lang magkahagaan to suan. Pwede na yung mga kinakain sa iya. Ano yung sakto? Katong dako ba oy ma. Ha? Kana. Kay paborisod nimo tong kuan. Kinakain. Pinak. Gamay ko tong baba ah. Cute. Pantali bread. Mm. Sliced bread. Apilis kuya. Tissue ma, tissue. Tissue. $200 plus na uy. Kung kaniri ara. Gara 37, happy. Ito na nipis ka. Isa 37 ang apat. 37.90 man po. Nipisun ka. Kanang royal. Parang nila. 34 man yun. Supply. Orange. Ano sa man eh? Oy, orange man. Kasi orange. Kari siguro may 54. Ano sa man? Ay, Ano klaro ni ilong ko ah. Orange. kari may ko na royal ha, ining royal. Wala lagi. Orange. Mo siguro ni orange. Royal orange. Daot. May klaro eh. Orange na gud ang gibutang. Like green. Oh. Pink. Oh, mao lagi ni ma. 34.50 man. Di ka rin eh. Bo, unsa na si Zay? Wala. 37 ni si Zay. Ay, dara, Royal 37 na yun. 37 braso rin. 34 na si Zay. Palit ako ng shampoo na. Ikaw ang pakamangay ito ko. Ayun, May daghan ko. Akong nagbusirin ng... pamaribong ka. Oh, nagbusirin. Hindi ka ingato na. Ang sarang may palito na to. Ang sarang may lang palito na to. Ano ba ito? Ha?
Ay, lansang? Asan dapat lansang? Asa may grocery? Ay, grocery. Asa may hardware? Ano yun? Butas. Asa mga part of butas? Itlog. Itlog na rin ito. Itlog. Ladies' choice. Mahala po sa ladies' choice. Sagasa na. Parang yellow. Cheese sweet. Grabe, nakabungog naman. Ayan. Ilang kong kaon nun. Sentong baby si baby. Electric mahal lang eh. 27.25. 129 nilang ko ay cheese whiz 92.70 87.50 ha? Kapag madik sa Kapag may magic sarap lang ko ha. pwede ako magic sarap pamitaw na to pangitaan natin na-spin the sugar dito guys 234.95 ha? Dapat pa rin. Oh! Idonon! Ako itong idonon. Kapil pa. Nakurat po ko huy! Ang sa'yo magigan ma? Butang din naman. Naa. So, malutunti may banda. Mupalit na lang ko dito kuan sa. Kasi at yung si Jimmy, asa man dapat to si Zong shop? Kapamay ka. Ito kay bawat ani ani. Kaya nga naman mo, sila naaris sagdahan sa alturas. Iingan ni ma. Oo, kaya nga to siya. Kay babod siya nakadiri nagpa-counter. Umano siya diri niya. Ano, yung aton, kaya mo pa bawaan? Ayun na, ayun. Gawin na natin na siya ganina. Nay, barbecue dito. Asa dibita din yan, ay barbecuehan din eh. Barbecue? Bakit nag-barbecue ma? Asa na lang, sandil nga. Hindi lang maglukang sudaan, barbecue na ba sudaan na to? Nadugay man na maluto. May hapon ta guys. Barbecue. Finally. Nilabay mo gud mi ganyan dito guys. Hindi ka nung talibon ba niya? Lami man kay baho sa kanang konporya kwan. Lami man kay baho sa barbecue. Mato ni hapit men. May nag-barbecue dito. Mini hops. Mini hops tanin nyo guys.
apretada barbecue. May